amahan makagdaong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanan mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod ng Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usab kinaiya samahan. Pinaagi kaniya na nahimo ang tanan. Tungod kanato mga tawo alang sa atong kaluwasan. Mikanaot siya gikan sa langit, sa dalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya malayng lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato. Nag-antos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya mayaon aron maghukom sa mga buhi ug sa mga miyatay. Ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maghatay sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Duman sa amahan ug sa anak. Gisimba siya ug hinaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa. Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaya kami sa usa ka butyag. Alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa mga abot na kalibutan. Amen. Very good. Very good.